Usa ka lalaking gingong nagpailang kanhi miyembro sa KAFGU ug police asset ang nakuhaan og dili lisensyadong armas sa El Salvador City. Ani ang detalye. Usa ka search warrant operation ang gilusad sa El Salvador City Police batok sa usa ka 61 anyos nga lalaki sa barangay Taytay niadtong adlong Martes. Ang sospek nagapailang kanhi miyembro sa KAFGU ug asset matud pa sa CIDG Bukidnon. Sumala ni Police Lieutenant Colonel Patrick Delangin, ang hepe sa El Salvador City, nga gikahadlukan matud pa ang maong lalaki sa ilang lugar. Sa iyang gipuyan karon diya sa Taytay, accordingly matud ko sa iyang uma nya mapoy nahibawan siya nga naipusil nya kakuspog per tungod sa kandok po sa mga tao dito. Matud ba niya nga hinatag to sa iyang hinatag siyang mga amigo nga naay mga bala. Nakuha gikan sa panimalay sa maong sospek ang usa ka .45 nga pistola ug 5 ka mga buhing bala. Nakuhaan sab kini ug 2 ka mga high explosive 40mm cartridge. Walay mapakitang dokumento ang sospek sa iyang gihuptang armas. Hinungdan nga gidakop kini sa otoridad. Gisuwayan pa sa GMA Regional TV1 Mindanao ug kuha ang kabahin sa maong lalaki apan nagdumili kini pagluwat ug pahayag. Patong-patong nga kaso ang posible atubangon sa sospek kinsa kasamtangang nakakustudiya karon sa El Salvador City Police. Atong gipile niya kaso nga sa Republic Act 10591 sa iyang pusil o kining sa kining ammunition. At the same time sa Republic Act 9516 sa katong high explosive. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.